Pipila ka mga individual nga nag-inom kilid sa dalan na atlan sa mga personay sa Regulatory Compliance Board o BNP sa Cagayan de Oro City. Ang maong mga individual gipang isyuhan og ordinance violation receipt. Mga patigayon sab nga nag-operate nga walay business permits gipang isyuhan og OVR. Ani ang report ni Cyril Chavez. Naatlan sa mga personahe sa Regulatory Compliance Board kung RCB sa Cagayan de Oro City LGU uban ang PNP kining unom ka mga individual nga nag-inom kilid sa dalan sa Barangay Carmen ug Balulang ning syudad. Ang ilang gihimo dakong bawal subay sa Ordinance number 5133-95 nga ginapatuman sa syudad. Lakip na sa DILG memorandum kung asa gibawal ang pag-inom sa dalan ug paghukas-hukas. Busa usa-usa sila nga gipang-isyuhan og ordinance violation receipt kun OVR. Labi na kay dunay directive ang Secretary of Interior and Local Governments nga pahingusgan yun kining pagbawal, apprehend nining gainom sa dapin sa dalan, ang mga public place lugar, apil na kining kasukas. Samtang sa laing operasyon, gironda sab sa mga personay sa RCB o PNP ang mga karaoke bars o videoke bars sa Barangay Lapasan, partikular sa Agora area. Kini ang mga patigayon nga nag-operate bisan walay business permits. Upat ka individual sab ang gipang-isyuhan og OVR human nga nag-inom kilid sa pampublikong lugar. So ang gabuhaton nato ay isyuhan nato og OVR katong matakpan kay kung di sab nila iseto lang ilang OVR, mahitabo niya na mo file og kaso ang city. Cyril Chavez, One Mindanao.